Usa ka downhill site sa Alabel, Sarangani ang ginadayo sa mga mahiligon sa sport nga longboarding. Gani, pipila ka longboarding enthusiast ang dini nagapractice alang sa ilang mga kompetisyon. Atong silipon pinaagi niining report. Preskong hangin ug maanindot nga overlooking view. Kini ang buot ma experience sa mga turista diyang dapita sa Barangay Bagakay sa Alabel, Sarangani. Apan gawas niini, perfect spot sab kini alang sa mga mahiligon sa adventure. O gumikan kay palugsungon ang bahin ining kalsada, ideal daw ni para sa sport nga longboarding. Let's meet kining pipila ka longboarding enthusiast nga taga General Santos City nga gihimong racetrack kining usa ka lane sa lugar. Matud pa, nagapractice sila alang sa umaabot nilang dula sa maong sport sa Surigao City. Diri mi naga-practice sir kay mo ni siya among local spot. Mo mong gud ni siya among napili nga perfect spot for race kay aside sa taas siya sir para pud sa panuhod na mo sir ba. Sumala pa, ang maong kadalanan nahimo ng venue sa longboarding enthusiast niya tung tuig 2019 pa alang sa pagpili sa mga riders nga mo compete sa national level competition. Dati, before magod nag-pandemic, diya ang nag-practice niya sa nakita po nila sa mga mahiligon sa maong kanang competition nga nindot daw kay tungod sa area nga medyo paborge daw sa mga yunana nga plastada. Sa maong sport, gikinahanglan tun-an ang pagbalanse. Gisugyot sab ang pagsuot og helmet ug leather suit alang sa proteksyon kung sugda na ang ride sa lane. Pag during practice, stay on lane jud mi sir. Pwede man mi magawas og pikas lane pero ginasecure na mo nga walay tao or wala mi kasugat para safety ang both riders nga nagasugat. Sumala sa mga miyembro sa maong sport dakong tabang daw kini aron batukan ang illegal nga bisyo. Feel na ko sir hobby sa niya. Mga gatawag na yes to sports sir, no to drugs. Apan gikinahanglan gyapong mag-amping. Amping lang jud kay medyo ang ato ang kadalanan dili man gid ato agyod kay tungod daghan pud siya mga dagko mga heavy especially sa nanganay nga construct. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.